Duyan-duyan ko. Kusog kayo akong duyan-duyan. Duyan ko. Ala na, alagi ka din eh. Ako man diri una. Alagi ka din eh. Ako ba ni duyan-duyan kuya? Uy, sabi ka man din ako isang ko. Tapat ko. Wala ba si Bapumi? Tambok kuya ka. Ikaw dyan, kay kuwan ka lang. Dili ka kaabot, ari kay puto. Ka lang. Ito ka mama. Unsa na yung kutan? Minggo siya. La, kalain sa imong t-shirt ay pink. Tingnan ba ni kaayo? Pink yung t-shirt ay. Kaya, bati man po na mo kay green o pula. Dahon manada. Kasi green na pula, kini kay. Kuwan mo na siya karang isog mo ni, tapos kini bright. Kalain din. Dahil ni mo. Lain kayo, lain kayo. Ay, nais man ni kayo ako sa nina. Kibay ba yun ni mama? Lain ma. Ikaw ba ito nagkabog na lang gini? Hikap lang. Hikap lang. Nami kaayo ni. Mga takbot ay. Kamay lang. Dako kaya kakaon. Kay dako imong tiyan. Migan na to, ha? Kay ko, anak. Nga. Gamay lang. Ay, uta. Sama kaya kakaon. Minsan kayo din sa kuwan na kay dako ka lang. Kuwan ka lang. Bugna kayo din sa bukid na. Ang paborito man ako nila aga. Balay-balay ito doon. Dili ko. Balay-balay ito ba? Ganang ko balay-balay kay tukno kayo din. Awa, sibanguan ka na. Hindi rin ko eh. Lain kay color t-shirt di mo ako. Nindot mo ko color. Hindi pula. Pindot ani pink. Ako adyo kay bright nga isog. Kung kita ka mama ron. Ambi na ba? Ambi na. Ambi na. Ambi na. Dako kay kakaon. Ambi na ba? Ambi na. Oo, kamuta. Oo. Buan ka ron. Nya. Ambi na ba? Ambi na agad. Oo. Lobe. Dili na ta mag-away ha. Pagdako na ako, ikaw ako banangon. Nagtaka mo na kay kamo nga ako kasawa ganang ka. Hindi to balay-balay ko kitok na kay diri sa kanong garahan siya. Ana man si mama na. Ayaw na dulaan ang anak ni Marites. Ano ba si mama pud kay nasuko pa siya sa imong mama si Marisol kay kusog kay mo sulsul tabian ka ano. Hinga naman si mama. Og imong mama kay gipalitan man. Dapat minta puta nga. Nakata. Ay, ito. Ay, ito, mga anak ka. Ay, ako may anak. Abi, na. Hindi na. Ako di ka ani mo eh. Liwat mo kasi imong gisuot.